In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My brothers and sisters, we are gathered together before the picture of our Mother of Perpetual Help to praise and thank God, our Father, for the blessings He has given us through her intercession. Let us once more ask her to pray for us. All together. Mother of Perpetual Help, look on us, your children. We are proud to be your children. I'm happy to call you our mother. We are not all we ought to be, so come to you, our Mother. You are always willing to accept us as we are, to encourage us to do better, in spite of temptations and weakness. As we look at your picture, we remember your life on earth. You had many crosses and trials, but you knew how to face them. You have faith and trust in God. You rely on His loving fatherly goodness. Help us to be like you. We too have our trials and troubles. We are often worried and confused. Give us courage. Strengthen our faith. Help us make one more effort when we are inclined to despair. As you stood at the foot of the cross, you found it hard to see how God would allow His Son to suffer such agony, yet He never lost faith. Help us to learn from your example, to face our trials with confidence and trust in God. Sometimes, loving Mother, we are so worried about our own problems, we forget about God and the needs of others. We want to be like you. You forgot about yourself and your own problems. When you saw others' need, help us to remember that the troubles and sorrows of others are sometimes greater than our own. So, Mother Mary, while we pray with you for our own special intentions, we include those full of your children in need, the sick and the dying, the lonely and the broken-hearted, the poor and the oppressed in the world, only your perpetual help. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pag-ampo, pag-amuhin ang sinarugi sa aliyatan. Manuligon uyawang ng Diyos, Ginoo amahan kami umaw. Ihatagan mo kami utanggal sa among mga kalatian. Diha ka singers sa rugi. Ang tungkol sa iyang panahon, makita na mo ang kaayo sa kalapot sa lawas. Nagpapasalamat kami kanino tungkol sa mga virtudes na Itias mo kanina, ikan siya sa among dampanan na tambal sa mga sakit na mananago. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit na mananago o amahan ng may bumaon na tungkol sa mga pangalingan sa inumatang isuyamang anak o tungkol sa mga virtudes ni San Roque
Santo Papa na Pangulo niya, ang kamaharing Kristiyanos ang magpadayon niya po sa pagsipti kanimo kung ang mga inihis o dili ginagyagan, managbalik kung inak kanino, ingon man, luwason mo ang mga anak sa purgatorio. Kung ang anak sa sanagatan, aron mahigawas ng anak hilo na impirmuhanon sa mga sala. Aron kaming tanan, mupati sa katamis, niingin laliton ng tambal, kung maabot mo ang tungod kaniya, ang dayo ng katamis dito sa langit. Amen. Amahan ako na sa langit pagdali ay iunganan. Mabot ka na mo ay iyong inganilan, matuman ang iyong pagpuot hindi sa iyo ang iyong sa langit. Pangalaman namin sa pagdali ng pagdalaw. Sa iyo ako sa mga ay mga ipasayang sa kasalanan. Dito kami tulian sa mga kawan, hinamuan sa mga sinalawanan. Maghimaya ang marangal ng mga kasarasya, ang Ginoong Diyos na naaakin ninyo. Mula ikaw sa mabayan kanan, popular sa pagpunga sa iyan ng si Jesus. Santa Maria, ang sa Diyos, diyan po ang iyong kasasama. Gawin sa ulo sa mga kawan. Himaya sa maraming sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon susundan ng mga puso, bigyan ng mga puso. Ang mahal naman na kasalanan, pagdayon niya, ang iyong ngalan, bawag ka na mo ang iyong hinarian, matuman ang iyong pagbuot, hindi sa iyo ka maayos sa langit. Ang susundan ng kasalanan ng mga sa iyo ang isang kasalanan. Ngayon ang napasayan ng isang kasalanan. Kung dili ka bigyan sa mga hinunuan mo sa isang kasalanan. Maghimaya ang Maria ng tulong sa grasya, ang Ginoong Diyos na naaakin mula ikaw sa mabayan kanan, mula sa pagpunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, ang sa Diyos, diyan po ang iyong kasasama. Karoon sa ulo sa mga kawan. Himaya sa Ama sa Anak at sa Espiritu Santo. May susundan ka rin sa mga sa bigyan ng mga puso. Ang mahal naman na sa langit, pagdayo ng iyong ngalan, mabot ka na mo ang iyong hinarian, matuman ang iyong pagbuot, hindi sa iyo ka maayos sa langit. Ang kalawang sa tangan ng mga kawan. Sa iyo ang isang kasalanan. Ngayon ay pasayang ng isang kasalanan. Dili ko ibigyan sa mga kawan. Hinunuan mo sa mga sinalawanan. Maghimaya ka Maria ng tulong sa grasya, ang Ginoong Diyos na naaakin mo. Mula ikaw sa mabayan kanan, mula sa pagpunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, ang sa Diyos, diyan po ang iyong kasasama. Karoon sa ulo sa mga kawan. Himaya sa Ama sa Anak at sa Espiritu Santo. May susundan ka rin sa lahat sa mga bigyan ng mga puso. Sa ngalan sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ganti. Kira, sandok ya.
ikampo ang mga intensyon sa Silmar family, mga intensyon sa Relista family. Atong sa Biblia sa pag-ampo ang pasalamat sa mga grasya ng agawan sa pagkamasa Diyos, ang mahal Diyos na anak ng Diyos, Espiritu Santo, sa mga nakasingkasin ni Jesus, sa mga nakasingkasin ni Maria, Senyor Santa Cruz, Senyor Santo Niño, sa Batang Jesus, wala ang naong ng Jesus, ni Jesus na sa inyo. At sa iyato sa pag-ampo ang makalag ni Handy Hill, Maria Arlene, Clarita Simeon Macaria, para sa kalag ni Josefino, kalag ni Apolonia, Darislao, Felipe, Matilde, Buenaventura, Elisa, Vivencio, Manuel, Pedro, Lian C, Alex, Kathleen, Corina, John Rosel, Nicolas Crispina, Ilagia, Castor, sa kanamang kalag sa Ulang Rio, kung alam sa kalag ni Lisenio, sa kalag ni Chudura, Hermogenes Senior, kung ni Crescenciano. Kami sa usap alam sa katos pagkamasa mahal na Senyor San Roque for family protection, ikan sa pamilya ni Mrs. Sifirina Dinis Tusig and family. Maniusap ako ninyo pagpasalamat sa Diyos sa gasa sa kinabuhi kayang ihatag ka ng kabanlawan ini ka-34 ng sumara sa adlaw ng tawhan. Salamat sa Diyos sa gasa sa kinabuhi sa may panglawas sa tanang mga naglaing mga grasya sa karunay buo sa Diyos dari ka natin. Sa kalagsamahan o sa anak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kanina. Manginulsol kita sa atong mga sala, ang andang kita sa pagsaulog ni Santos na misa. Kitang tanan, nagakumpisa lang sa Diyos na magagagahon sa tanan. O kaninyo mga igsuon na nakalapas ako na kung iyamon sa hunang-hunang sa ulong sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Mag-ampo kita. O Dios nga maluluyon, hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga gisantos pinaagi sa penitensya ug tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa paghigugma kanimo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Misak o Abednego nga kamo wala mag-alagad sa akong mga Dios-Dios, ni magsimba sa bulawang larawan nga kipabuhat ko? Karon pangandam kamo, inigkabati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lera, sa trigo, sa alpa, sa kornitin, ug sa tanang matang sa huni. Panghapa kamo ug simbahan ninyo ang larawan nga akong gipabuhat, ug walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo mosimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang Diyosa ang makaluwas kaninyo?
Mitubag sa hari si Sadrak, si Misak o si Abednego. Kamahalan, walay kinahanglan nga motubag kami kanimo ni ining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luason kami niya, gikan sa nagsigang hudno o sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton, hibawi nga dili usab kami mualagad sa imong mga Dios. Nimo simba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot og kasuko si Nabucodonosor kang Sadrak, Misak og Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. Ug gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Misak ug si Abednego, ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog, ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gisugba sa kalayo? Gitubag nila ang hari, matuod ka na, kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, ug wala sila maunsa, ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Misak ug ni Abednego, nga mipadalangan ni sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad, tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari, kay dili man siya buot nga sila mag-alagad o magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Himaya og pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw o Ginoo, Dios sa among mga katigulangan. Angay ikaw daigon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daigon ang imong balaan og mahimayaong ngalan. Angay daigon og bayawon labaw sa tanan sa tanang katuigan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya. Angay ikaw daigon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa turno sa imong gingharian. Angay ikaw daigon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa mga kahidladman gikan sa imong trono diha sa mga keruben. Angay ikaw daigon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa alis sa kalangitan. Angay ikaw daigon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaos sa atin. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayang ikaw, Ginoo. Busa miingon si Jesus sa mga Hudeo nga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalok kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busaon sa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga taong gawas. Nasayod ako nga ang kaliwat, mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang inyong gibuhat. Ang gibuhat kung lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas o saray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Nga naman nga nagpangutan naman si Jesus sa iyang pag-ingon. Kano nakaingon man si Jesus, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Makabantay ta nga kung naatay nahimong sayop, natay nahimong sala, di ta mahiluna. Murag di ta katog ug maghayang. Makonsensya ta. Kung nabitaw natay kakontra, unya magkasugat sa daan, unya kung naay naapalay dan nga lain, pwede tang mulikay, kay nga naman, dili na to maharong ang dagway sa atong gikakontra o baka sa tao nga atong gikaaway. Nga naman na, tungod kay mura taog na ulipon sa ato ang kasuko. Kabantay bitaw ta, sa bana o baka asawa, kung kini nagbuhi sa iyang partner, makabantay ta nga dili mahiluna. Kaya nga naman, naay gitago-taguan, naay sikreto nga hadlok masakpan. O kini mo gipasabot ni Jesus sa ito ebanghelyo mga igsuon, nga mahimo ulipon sa sala ang tao nga makasasala. Dili mahiluna, dili mahimutang, kay siya nakasala. Nakiramdam ko sa usa ka higayon ni ana sa dihang naghandle kog recollection sa mga lay minister, paghuman na og talk nila, naghimo kog activity, akong ipapasa-pasa nila ang mga kandila kung kinsay ganahan nga makiistorya sa ilang mga kauban, nagakuha ang kandila o niya ihatag nila kung na kay gustong pasalamatan o baka gusto kang mangayog pasaylo. So unsa ba na pagkaunsaa? Kay abi ko og dali ra mahuman, perti man dugaya, kay nga naman kasagaran dai nila nagkaaway na napay uban, nagkaaway nagduha ka tuig way tingganay, puros pariha nagalagad sa simbahan. Apan matud pa nila, daw naibtan silang tunok human sila nagkaistorya. Daw ang ilahang binilanggo nga kasuko na himong gawas nun. Ug mao kana ang nindot nga mensahe sa to ebanghelyo karon. Dili ta magpaulipon sa sala. Maningkamot ta sa tong kaugalingon
nga mubiya sa sala. Dili ko kalimot sa usa ka Thailander nga ning testimony, ning hatag og testimony ni adtong 51st International Eucharistic Congress dito sa Cebu ni adtong 2016. Nakasinati pod siya og mga kasuko, mga kalagot sa mga tao nga nakahatag niya og kasakitan sa iyahang kinabuhi sulod sa 20 ka tuig. Naguba ang iyang kinabuhi ning mga tawhana. Apan sa kadugayan, uban sa nindot nga proseso o sa pagtuo sa Dios, siya nakapasaylo. Ug nindot kaayo ang iyang giingon. Miingon siya, the virtue of forgiveness benefits not the forgiven, but the forgiver. Ang hiya sa pagkamapasayloon, nakahatag og kayuhan, dili sa tao nga gipasaylo, kundi dili sa tao nga nagpasaylo. Ngano man, kay kung ikaw wala na kay pagdumot, wala na kay kasakit, how ang naman imuhang dughan? Ang imuhang kasing-kasing magmalinawo na uwa na kay gikasukan og niining pagiha mahimo kang gawas nun. Sa mag-usa ka binilanggo nga gipagawas sa presuhan. Mga igsoon ko ni Kristo niining panahon sa Kwaresma ug niining panahon sa krisis sa kalibutan, kita gipahinumduman og gihagit sa Dios sa pagbiya sa pagpakasala o pagpaningkamo sa tong kaugalingon nga puy-an nato ang pagkaanak sa Dios. Kita mga anak sa Ginoo, aton tang puy-an ang atong pagkaanak niya. Ang Dios nga atong amahan o saka Dios nga maluloy-on og maayo, mapasayloon. Kita gihagit usab isip iyang mga anak nga ato siyang sundugon. Atong likayan ang pagpaulipon sa sala aron kita magmalinawon ug atong puy-an ang atong pagkaanak sa Dios. Sundugon nato ang amahan puno sa pagpasaylo, puno sa pagkamaluyon ug sa buhat nga maayo. Mga pag-ampo sa katawhan, ato karong ibayaw ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo puno sa pagsalig nga iya kitang dunggon ug nga iya untang giyahan ang atong kinabuhi nining panaw sa pagtuo. Ang atong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga. Alang sa atong simbahan, pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining magpag-o sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag usa ka nato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga hatagan unta kita sa kalinaw ug kahiusa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nahisalaang nga makasubay o magiyahan na sila sa Espiritu Santo ngadto sa dalan sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong kaugalingon nga maghari na ang gugma sa atong kasing-kasing, aron sa ingon ato nang mahugtan ang kalinaw ug kauswagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sunugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adto mga nahimunan na kanato sa pagbiya ning kalibutana, na makaangkon na sila og luna sa gingharian sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, kaluy ang imong simbahan diha sa iyang mga panginahanglan ug dungga ang mga pangamuyo nga among gihalad kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa ginagawang sakripisyo gikan sa inyong kamutan sa pagay paghimaya sa ngalan. Alam sa kapusulanan sa tibok niyang santos kasipan. Ikahalad unta kanimo o Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasingan ha kanimo, o naghatag kanamo sa kusog o ganti, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, o nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahitan, kuno ang araw ng pagkitaw sa imong himaya, usana sa kaitasan, gaya ng nagaangi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu at pagsantos nining mga gasa, amahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay. Ilabi na sila nga among gihandom karon sulod ning santos nga misa. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dad-as silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita sa pag-ampo atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Amahan namo anak sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ilang kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa kadautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay bumanag harian ug ang himaya hangtod sa kahimtungan. Ginoong si Kristo nagyon ka sa iyong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mananaos. Ipakita ta ang timaan sa tong panagining suonay, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, tagi kami sa kalinaw. Kini panagsagol sa lawas o dugo sa itong Ginoong Jesucristo, magdala unta sa kinabuhing dayon alang kanato, mamadawat ni ini. Ginoong Jesucristo, pagkalawat sa imong lawas o dugo, dili unta makapahamtang sa kumong silot pato kanako, kundi dili tungod sa imong gugma o kaluoy, manalipod magtambal unta sa akong kalag og lawas. Kini si Jesucristo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko ang apat na udla ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Ang dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon.
Jesus, nagatuo ako nga ikaw, anaa sa labing walang sakramento, ihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako nang andoy sa pagkarawat kanimo, sa akong kalan. Saan dili man ikaw madawat, diha sa paging sakramental, umari ka sa kasing-kasing, sa bahaging espiritual. Hambon ko ikaw, sa magania ka uban kanako, kung hingpit kong iniusang, ang among paglingon nga kanimo, ayaw tungod nga ako, mahimulang kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat, maghatag unta kanamo og langit nung tambal, aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala, o maglig-on kanamo, pinaagi sa imong panalipod nga walay katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maraming Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa sa tong pagpauli atong dalhon ug ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Oh